Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Gamay nga limaw ka na. Salamat. Salamat. May tubig na din eh. Gamay nga limaw. Tinaw kayong tubig. Pagmura siya sa amin. Makainom na gid ko. Oh. Sa ito ko nakita sa tubig. Kalain bag na ang ato. Naong ba't sa... Pero... Ako raman namiduol sa tubig. Nganong mamatay ako nakita. Ihatag mo na ba kanako ang imong katahon? Oh! Aray! Karon dayon, mga matay ka ng mga hulmigas nga mipaak kanimo. Dili. Unsa man ako nabuhat. Nganong... Ako balik ko nagtanaw ako panagway sa limaw sa tubig. Dili! Dili! Kagilasan akong nahong. Dagang putoy ang akong nahong. Huwag hiwi kayo kini. Ang akong mga bata. Ang itong gadiwata. Gikuha niya ako tinuod galaw. Gikuha sa diwata. Ugilisan inigilaan kayong naog. Dili. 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 Perlas ka puti. Kinalabakitaan ko ang perlas ka puti. Gibira gyud sa gamot ang pengos labog. Agay akong tiil, itoy, puti, pakang gamot puti, pakang, dali, tatabang, maguyo na gid ko sa gamot paingon sa tubig, tabang puti, may laing gamot na sa mang, mikamang, tabang! Huwag naging makailan ako, niling akong naog. Huwag nag-iwan. Huwag sa manigahita mo na ako. Huwag sa may akong buhaton. Tingog ka ron eh. Baka mo sa kahoy puti! Baka! Ano ni mga muli ko? Si Puti ka ron si Toto. Si Agit ka ron. Pero, dili ko mahimo papakita niya. Dili mahimo. Pero, nakinahanglan sa siya akong tabang. Huwag sa may akong buhaton, ini. Kapag puti? Kusking pagpaag sa gamot puti! Kusking pagpaag! Doon lang ko sa itong yuta! Puti, tabang taon! Kung maabot ako diha sa itong yuta puti! Patay na ko ini! Iyong Toto! Yung ginikay! Wala! Patay na gitingali ko ini! Kay makapatay naman ko sa yung ginikay! Aray! Kasakit na siyang tiil! Agay! Patay na ko ini! Tuwa na sab. Baka siguro. Tingog na sab ni kay. Nagdam ko na ba ko? Huwag ka magdamgo to!
Ayaw paglihok! Kay dili na makakita ang mga gamot! Ang lihok sa yuta o ilang mabatyagan! Ikaw ginana ni Kay! Wa ba ko maglaman? Huwag ka tama na! Basta ayaw lagi paglihok! Ayaw pagkisi-kisi! Puti! Ay kong biyahe! Ay kong biyahe ha! Ayaw gid maglihok! Pakasamaha ang imong lawas sa kahoy! Pagahia og maayo ang imong lawas! Pagayon. Lain ako noon na. Ha? Utong gyud! Oh, Utong! mag-utot ko! Up na nga! Kana gyud! Utong gyud ang maayo to! Ayaw gid paglihok bisan gamay! Oo. Kana! Ayaw gid paglihok! Patuhuan ang gamot nga dili ka tao! Oh, puti! Puti! Niya ka! Ah, puti! Puti, asa ka! Hangtod si Puti! Nahadlok na ako! Uy. Murag biluwag naman ang pagbalik ko sa gamot sa kahoy na ko. Hala. Kibuhian ko sa gamot. Kibuhian sa gamot ang kutil. Ayaw gihapon paglihok to! Oo. Kibasin balikan ka! Hinay-hinay ang palayo diya sa kilid sa patayong gitong na yuta! Oo. Sa ulo ko ni. Ayaw taon kong balik. Ayaw taon baliki sa kutil ha. Ayaw lang yung taon. Tuwa na si babaw gamay si Toto. Mikay! Hahain mo ka! Doon ako dire! Layo na ko sa mga gamot patay nyuta! Doon ako ni Kay! Dili ko makadool mo to! Unsa? Kung anong di mo ka makadool ako? Sa man! Di ka makalakaw! Ako layanan ni mo! Ayaw! Ayaw to! Ayaw pagdool ako! Kung anong di mo kukudool mo, ha? Ayaw lang una karon. Ana lang una ka diha. Og ako, ari lang una ako sa pikas bahin sa kasagbutan. Pero ni Kay, nga naman, unsa may problema ni mo? Basta, dili pa ko mahimong mapakita nimo. Anong dili man ni Kay, ha? Doon na noon ka na ako. Di na noon ka gusto magpakita na ko. Nalipay ka ni kung nakabati si mo tingog. Basta, ana lang una ka diha. Maghuna-huna pa ko sa sunod akong buhaton. Pero, ni Kay, naginimin na daw kung makakita ni mo, day. Naibabi ko ka kung siya kaka-importante na ko. Ha? Kay liding-lidi ka. Ha? Liding-lidi ka na ako. Ug ako ang bidang lalaki. Ikaw ang bidang babae. Kinala magkikita ay kita. Ayaw lang lagi. Diha lang ka. Ano man? Basta, ako na ni Clarohon. Sabay karoon ni mo, eh. Ha? May nahitabo na ako. Unsa man? Sulti na lang kung sino itabo ni mo. Makasabot lagi ko kung sana. Suot ko ta. Pinanggag ko kiti ka. Ha? Gimahal ti ka. Ay taon kong panto sa diriday ni Kay. Gusto na ko makita ni mo aron mutuo ko nga way. Huwa ko magdamgo. Huwag ka magdamgo to. May hangyo lang ko nimo. Unsa man na? Kinahala makabalikas na himutangan nila Lola. Nakasiguro ko nga wa sila karon sa bahay nga bato ni Kay. Tungod kay dakong sunog sa lasang. Tuod. Ni Kay, makita na sana man ni oy. Sige lang tag sinanggita ni oy. Mana lang ko ha. Mana lang ko sa imutangan mo ha. Ayaw lagi pa doon na ako. Uy. Payong ka ni Kay nga midagan. Ni Kay! Ano midagan magka? Ni Kay! Ayaw pagdagan! Puti! Dali! Sundan na to si Kay! Dali! Si Reyna Rosa man tong misa ka sa taas bahay nga ba tong? Unsa man kayo yung gisa ka diha? Tinuod yung tingali nga din siya magdako. Pero, nga naman. Oh, uy! Unsa man tong ito? Hala! May kayo sa ibabaw! Oh! Reyna! Oh! Unsa man nang nagsiga? Mao ka na ang idaanan sa mga bata. Nga nagtaog timala sa akong kinabuhi. Oh! Duha ka kuna ka ng gisunog nimo? Uy!
mo man nagsunog ang duha ka kuna? Tungod kiwa na sila. Mahanaw na sila sa hingpit sa akong kinabuhi. Og ako na ang manag-iya sa tanang butang ni ining kalibutana. Ha? Patay na ang usa kanila. Usa na lang ang nahabilin. Uy, kinsa man imong gisgutan, Reyna Rosa? Ayaw una kong tugawa. Oh. Lungag sa bungbong. Naunsa naman ni siya eh. Muro man ni siya dunay laing gikalagutan. Nikay! Ano magsunod na mga ko? Panawalan ako ay sa amnesia. Dili mahimo to. Dili mahimo nga. Usa nga? Usa nga? Usa di may mo ha? Basta, dili mahimo nga mutanaw ka na ako. Pag-una na ako, magsunod ko nimo. Nikay! Di may mo nga di ka magpakita na ko. Nakita na ako nga magsige na kagupo-hupo diya sa akong luyon. Sa amnesia. Anong ako na may hinuon ni mong kikadlukan ha? Tungod kay, Oh. Nikay! Gawas des Luis ba to? Pakita na ko! Oh. Ayaw paghilag ni Kay! Kung unsa may mo problema, ato ka ng tabangan og sulbad ni Kay! Ni Kay! Ni Kay! Ayaw pagtalikod ako! palayo na ako, Toto. Ayaw pagtanaw na ako. Dili ko normal nga tao. Misakitan ka lang kung padual ka na ako. Dili ni Kay! Bisan unsa ka pang matanga sa tao, bisan kaliwag ka pag ungo! Tigma lang! Barangan og uban pa! Mahalon ko gyapon ikaw ni Kay! Dili ka mahadlok na ako. Dili oy! Di ko madlog ni mo! Usa, atubang na ko! Oh, niya, Toto. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!